ang pagtahod sa pagkalalaki o pagkababay, ang ikasiyam nga sugo. Dili mo kaibgan ang sawa sa mga isigkataw. Exodus Kapitulo 20, versikulo 17. Nagtibok sa ikaunom nga sugo, pinagi sa pagsulod ngadto sa kinauyukan o tinubdan sa mga kagubot sa unod, ang kaibog sa kasing-kasing. Gikan sa una-huna, nangamugna ang mga daotang laraw, ang pagbuno, panapaw, pagkikilawas, pangawat, pagsaksig bakak, panampalas, mao kini ang makahimo sa tao nga hugaw. Mateo Kapitulo 15, versikulo 19. Mao kini ang kaibog nga gidumbol sa malansisong bitin sa pagsulay kang iba. Mahimo kamong samag mga Dios. Genesis Kapitulo 3, versikulo 5. Og may resulta sa ilang pagkawala sa inosensya. Ang kasina ni Cain, mao ang hinungdan siyang kalagot o pagbuno sa iyang igsuon nga si Abel. Genesis Kapitulo 4, versikulo 4 hangtod 8. Ang kaibog ni David, kang Batsiba, ikaduhang Samuel, Kapitulo 11, ang nagtukmod sa hari sa Huda sa paglarag daotan o pagpatay. Ingon niya na ang lakaw datas sa mga katuigan, ang tawhanong kaibog maugyud ang panukarang hinungdan sa sala nga nagpahilayo kanato gikan sa Dios o sa atong isigkatawo. Adunay tulo ka hinungdan sumala sa karaang hisulat diha ni San Juan. Ang tanan nga anaa sa kalibutan biga sa unod, nga mga kaibog sa mata, garbo sa kinabuhi, wala magagikan sa mahan. 1 Juan Kapitulo 2, versikulo 16. Ang ikasiyam nga sugo bitaw, nagsalikway usab sa mga bunga ni ining mga kaibog, og amang hinan ay mga pagdani nga gipasugdahan sa mga makaibog nga mga baligya og lawas ng mga lansis sa atong katalingbanong Pilipinong karon. Kini nagpahimatngon kanato sa pag-ila sa atong lahom nga pagkanudnud ngadto sa kaibog sa mga bahandi ug gahom og sa pagpangitag kagawasan. Exodus gikan sa mga balay kahilayan sa Ehipto, ang balay sa kaulipnan ngadto sa paglingkawas sa pagtahod ug pag-unungay sa usag-usa. Mag-ampo kita sa salmo ni Hari David sa paghinulsol. Usa ka putli nga kasing-kasing gamaa dinhi kanako, O Dios, og usa ka lig-ong espiritu bag-uha dinhi kanako. Salmo Kapitulo 51, versikulo 12. Si Kristo naghimpit nining pagtulon-ana diha siyang wali sa bungtod. Nakadungog kamo sa sugo, dili ka manapaw. Apan sultihan ko kamo, bisan kinsay mo tanaw sa kababay uban sa law-ayng huna-huna, nakapanapaw na kaniya. Mateo Kapitulo 5, versikulo 27. Aron pagmatnon sa kamahinungdanon ni ini, si Jesus midugang sa pag-ingon, kung ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ibalibag. Mateo Kapitulo 5, versikulo 29. Ingon man usab si San Pablo, mitambag sa iyang mga kinabig, patyan ninyo ang bisan unsang kinaiya nga nakagamot sa yuta, ang pakikilawas, kahugaw, kaulag, daotang tinguha o kahakog, nga nagsimbag Diyos. Kulusa Kapitulo 3, versikulo 5. Ngadto sa taga-Episo, siya misulat, ayaw saypa ninyo kini, walay taong nakikilawas o malaw-ay uhakog, sa tinuuray nagsimbag Diyos, nga makasulod sa gingharian ni Kristo og sa Dios. Episo Kapitulo 5, versikulo 5. Sa pagkatinuod, ang panawagan mao, ang putling kasing-kasing, konbertod sa kaputli. Ang tanang Kristyano gitawag sa pagkaputli. Ang kaputli, dinhi nagkalugan ni anang tarong nga pagbug-o sa usa ka tawo sa iyang pagkalalakig babae. Kini nagmugna sulod sa atong kaugalingon sa kahusay o kayusa sa lawas ug kalag nga mo'y hinungdan sa atong katakos isip mga persona o sa atong paghatag sa kaugalingon diha sa gugma. Si San Pablo misulat ngadto sa pinanggang taga Tesalonica, ang kabubuton sa Dios mao nga motubo kamo diha sa kabalaan, maglikay kamo sa mga malaw-ay, ang matag usa magbantay sa iyang ginsakpan diha sa kabalaan o kadungganan, dili diha sa kaulag, ingon sa gibuhat sa mga hintil nga wala makailag Dios. Unang Tesalonica Kapitulo 4, versikulo 3 hangtod 5. Bisan tod ang kaputli, usa ka malisod nga bertud, dili gayud kini pulos lamang pagdili sama sa giingon sa uban.
Si Juan Pablo II misulat, diha sa panglantaw nga Kristiyano, ang kaputli wala gyud magkahulugag pagsalikway sa pagkalalakig babay o kulang sa pagtaga nini. Hinunua nagkahulugan sa usa ka espirituhanong kusog nga may katako sa pagpadalipod sa gugma gikan sa mga hulga sa kahakog ug kabangis, og may katako sa pagpauswag niini ngadto siyang hingpit nga katumanan. Ang kaputli nagtan-aw sa atong mga lihok sa gawas, apan nga nagpadayag sa unsay anaa sa kinauyukang pangandoy sa atong kasing-kasing. Diha sa gamot niini, ang kaputli sa kasing-kasing mao ang positibong gahom alang sa tinuod nga tawhanong kagawasan o gugma. Dili kini pinugos nga pagpugong sa tinuod nga bili og pagbansay sa atong pagkalalakig babay. Gipadayag kini sa ikaunom nga pagkabulahan. Bulahan ang mga putlig kasing-kasing kay sila makakita sa Dios. Mateo Kapitulo 5 versikulo 8. Ang putlig kasing-kasing mao kadto silang nagpunting sa ilang mga kasing-kasing lawas ug gunahuna ngadto sa Dios. Diha sa kaputli sa gugma sa kasing-kasing. Ikaduhang Timoteo Kapitulo 2 versikulo 22. Sa kaputli sa lawas, Kulusa Kapitulo 3 versikulo 5, og sa kaputli sa pagtuo. Ikaduhang Timoteo Kapitulo 2 versikulo 26. Si San Pablo nagsumada nini, ang atong tumong mao ang gugma nga nagagikan sa kaputli sa kasing-kasing sa maing tanlag og matun-anong pagtuo. Unang Timoteo Kapitulo 1 versikulo 5. Taliwala sa madaotang pagmantala og mga pagsaway karon, bisan gani sa daghang mga Kristiyano, ang kaputli naghatag og yawi sa daghan nato mga buluhaton matag adlaw diha sa malakang padulong sa pagkahingkod sa atong pagsunod kang Kristo. Ang kaputli naghatag kahusay sa atong mga hilig sa pagkalalakig babay, sa mga ang kamatuuran naghatag kahusay sa atong mga pulong. Kini nagkahulugan ngang atong mga kaibog isip lalaki ug babay giagak ngadto sa usa ka positibo madasigong pag-alagad sa gugma o nagpalambo sa kinabuhi. Nianang maong tumunga, ang kaputli nangita sa mga utlanan sa atong mga lihok aron ang atong mga kailibgon mapahamutang sa dalan nga maghatag kalipay ug kalinaw, dili kasakit, kalapasan ug kagul-anan sa kasing-kasing. Busang kaputlig kasing-kasing nag-agda kanato sa pagbaton o pagpanton sa kaugalingon, self-control, nga iharong sa mga pagsulay o mga hagit sa atong matag-adlawng pagpuyo sa katilingban. Kining maong pagpanton dako kayog kahimanan sa atong pagtubo ngadto sa pagkahingkod, kasiligan nga malalaki ug babay ug mga tinun-an ni Hesukristo. Ang kaputli di ay mo'y usa kadako mahinungdanong bahin nga mag-umol sa Kristohanong pagtubo. Ang pagpugong sa kaugalingon nga naumol sa kaputlig kasing-kasing, naglingkawas kanato gikan sa atong pagkamaku-akuhon og nagbukas kanato ngadto sa atong panginahanglan suban. Alang sa mga minyo, ingon man sa dili minyo, nagpabilin ang tatong kamatuoran nga kitang tanan dili mahingpit kun wala ang uban. Ang pagtubo ngadto sa pagkahingkod nga lalaki ug babay nagkahulugan sa pagkat-on sa pagtahod o pag-amuma o positibong panglantaw bahin sa uban. Busa si San Pablo nag-awhag sa mga taga-Galacia, magminaayo kita sa tanang mga tao apan ilabi na kanilang sakop sa panimalay sa pagtuo. Galacia Kapitulo 6 versikulo 10. Kung dili kita maninguha sa kayuhan sa uban, naghatag kitag kadaot sa lawas ni Kristo. Ang pagtahod o pag-amumag maayong relasyon sa uban nagkahulugan sa pagsakripisyo sa atong panahon o kaugalingon alang kanila, pagdasig kanila, pagtabang kanila kutob sa atong mahimo. Ang pagtubo ngadto sa pagkahingkod naglakip sa pagsuta, discernment. Kita magkat-on kano sa angay kitang muingon, oo, sa higayon nga makapatubo kini kanato og sa atong mga relasyon og sa pag-ingon, dili sa mga maitom nga mga pagdani nga nagdula-dula sa atong mga kahuyang. Ang pagkahingkod nga lalaki ug babay naglangkob sa pagsuta sa tinuod, maunungong gugma gikan sa daghang mga mini nga gugmahay, tinguha uyanong kaulag,
Ang kaputli sa Kristiyano, linig-on og inabagan sa minitong pagbansay sa mga sakramento og pag-ampo, dako kaayog ikatabang sa kaligunan sa kabubuton ug ang iyang pagkabukas alang sa uban isip gasa. Aron makab-ot ang hingpit nga bili sa pagkalalakig babay, gikinahanglan gayud ang pagtudlo kon pag-edukar bahin sa kaputli. Sanglit kining maong hiyasa, mao man ang mag-umol sa tinuod nga pagkahingkod sa usa ka persona og naghimo kaniya nga tako sa pagtahod o pag-amuma sa kahulugan sa pagtiayon sa lawas. Busa sa grasya sa Dios og sa atong pag-abag, ang kaputli motabang aron ang mga nagkalinlaing bahin sa tawhanong persona managduyog og mabuntog ang kahuyang sa tawhanong kinaiya nga nadutlan sa sala aron ang matag persona makasunod sa tawag nga gipadangat sa Dios kanila. Ang labing mahinungdanon sa pagtudlo og pagbansay sa kaputli mao ang pagdasig, motivation. Kini nagkalugan sa paghatag og gibug-aton sa atong handurawan, imagination. Sanglit mao kini ang suod nga glamhan nga mopalihok o mopugong sa malawasnong hilig. Nagkalugan kini sa pagtutok kanha sa mga bili sa atong pagkalalakig babay nga nanukad diha sa madlagda sa katarong. Mga bili sama sa pag-ilhanay sa usag-usa isip mga persona o gasa sa kaugalingon diha sa gugma. Ang gahom sa mugna diha sa pagpasanay ug ang pagpahigayon sa tawhanong kinabuhi, transmission of human life. Diha lamang sa pag-ila o pagmahal niini mga biliha nga ang personal nga taha sa pagpanton sa atong pagkalalakig babay magmabungahon sa pagtudlo. Ang mga magtutudlo giawhag ilabi na sa dili paglain sa kahibalo gikan sa ilang mga biling hingtungdan nga maghatag kahulugan og hinungdan sa mga kasayuran bahin sa atong lawas, huna-huna o katalingbanong panglantaw, biological, psychological, and social information. Busa kung ibutang na ang mga lagda sa katarong, moral norms, kinahanglan ipakita ang mga katarungan og bili niini. Ang tataw nga diha sa Kristohanong panglantaw atong makita nga ang mabinationg pagtudlo sa pagkalalakig babae, effective sex education, kinahanglan mulambigit sa kinatibuk-an sa tao nga mo-insister sa paglangkob sa tanang bahin sa tao, sa lawas biological, sa unahuna pagbati psycho-effective, sa katalingban social o sa kalag espiritual. Kining pagbug-os integration nahimong lisod tungod kay ang magtutuo ni aguman sa mga bunga sa sala sukad pa sa sinugdan. Ang tinud nga pagtudlo di ay dili mohunong diha lamang sa salabutan kundi atimanon usab ang kabubuton, ang mga balatian ug ang mga hilig ug ang mga hiyas sama sa kaulaw, modesty, kasarangan, temperance, pagtahod sa kaugalingon og sa uban, bukas alang sa isig katao. Labi na alang sa mga Pinoy, kining taas nga lakang sa pagtudlo sa kaputli kinahanglan ana sa taliwala sa banay. Tungod kay ang kaputli alang man sa gugma. Sa iyang kinaiya, mubukhad kini diha sa panaghigalaay. Sa tugod nga kultura, ang banay mao ang una o labing natural nga dapit din ang Pinoy nakasinati sa gugma o paghigugma. Si Juan Pablo II mipadayag niini. Ang pagtudlo sa gugma isip gasa sa kaugalingon mao ang dili kapulihang katarungan nga ang maginikanan gitawag sa paghatag og tin-aw og malumo nga pagtudlo sa kinaiyahan sa pagkalalakig babay, sex education, at tubangan sa kultura nga hilabihan kakubos og panglantaw sa pagkalalakig babay nga nalambigit niini sa ubos nga paagi diha lamang sa lawas og sa hakog nga katagbawan niini. Ang ilang pag-alagad sa mga ginikanan sa pagtudlo kinahanglan tininuod gayud og lubos personal. Sanglit ang pagkalalakig babay naghatag kabuhong sa tibuok persona sa lawas pagbati ug kalag og nagpakita siyang kinauyokang kahulugan nga mag-agak sa persona sa paghatag siyang kaugalingon nga kasa diha sa gugma. Subo lang nga kadaghanan sa mga batan-ong Pilipino nakakat-on bahin sa pagkalalakig babay gikan sila mga barkada o sa mass media labaw kay sa ubang tinubdan. Busa ang mga ginikanan kinahanglan magmata nagdako sa ilang katungdanan sa pagtudlo sa ilang mga anak sa panukarang pagtulun-ang Katoliko
bahin sa kamatuuran sa pagkalalakig babae. Dugang pa kining pagtulunan bahin sa kaputli diha sa panimulay dili magmabungahon kundi abagan og palambuon diha sa mga tunghaan sa parokya o sa Kristohanong katilingban. Matag usa kinahanglan mo dawat sa tagsa-tagsa dilang katungdanan sa pagpalambo sa luwas nga kahimtang sa Kristiyano alang sa personal nga mga panaglambigit o silang tukmang lawas ng pagpadayag niini. Sa pakigbisog batok sa mga kagubot nga nahimo sa sala, usa ka tinud nga Kristohanong panlantaw sa pagkalalakig babae kinahanglan ipadangat dili lamang sa matag Pilipinong Kristiyano, kung dili usab diha sa paglinis sa Pilipinong kahimtang karon sa katilingban. Gamiton ang tanang mga paagi, ang ilabihang pagkuyanap sa pagkawalay alamag, kinahanglan buntugon pinagi sa tinuod nga binug-os o pinasibo sa kultura nga programa sa pagtudlo bahin sa Kristohanong kaputli. Ang mga Pilipino diha sa ilang mga banay, ilabi na ang mga batanon kinahanglan malamdagan og madasig sa pag-umol sa magikinahanglang Kristohanong hiyas, sa pagpanton sa hunahuna og mga balatian, sa maayong panghukom, sa pagsarang sa mga kalingawan, sa kamatinud-anon sa kasing-kasing, sa pagpaubos og ilabi na sa kaligdong. Ang programa sa gobyerno sa value education o moral reform, mga isyu nga tinguha alang nining maong mga katuyuan. Apan ang atong pagtuong Kristiyano nagmatuod sulod sa 2,000 na katuig sa iyang kasaysayan nga kining tanang tawhanong mga tinguha. Nagmatuod sulod sa daghan na kaayong mga katuigan sa iyang kasaysayan nga kining tanang tawhanon mga tinguha dili gayud magmabungahon kung walay pagbag-ong espirituhanon. Alang sa mga Pilipinong Katoliko, kini nagkahulugag buhing personal o katalimbanong pagbansay sa pag-ampo, gugma sa Eucharistia, pagdawat sa mga sakramento sa pakighiuli, o dibusyon ngadto sa mahal nga Birheng Maria o sa mga santos nga nabantog sa ilang kaputli. Sanglit ang kaputli gitumungman sa gugma, iya kini sa tanang mga tao sumala sa ilang naglain-laing kahimtang sa kinabuhi. Naglakip kini sa mga taong minyo o dili minyo. Ang kaputli alang sa mga minyo, ana silang pagkamaunungon silang saad sa kaminyoon o silang pagtahod o pagbalaan sa unsay maayo og matahom sa ilang kaminyoon. Ang pagpugong sa kaugalingon, gikinahanglan sa kaputli alang sa mga minyo o dili minyo. Alang kanila kining pagpanton sa kaugalingon, may usa ka hinudanong bahin sa tibok nga pag-umol og maayong batasan og espiritu sa sakripisyo. Mga hiyas kini nga dili kabiyaan nga gikinahanglan alang sa kalungtaran og kaayuhan sa mga dili minyo og sa mga minyo diha sa ilang gugmang tiayon. Alang sa mga minyo, ang kaputli na himong labing lig-ong panalipod batok sa pagpanaw og sa diborsyo. Ang pagpanaw og diborsyo nagdalag kagubot sa panimalay og sa mismong katilingban, pinagi sa pagbungkag sa mga saad sa kaminyoon, sa pagtugyan sa usag-usa sa tibok kinabuhi nga paghigugmaay o sa pag-alayon. Bahin sa kontrasepsyon, ang simbahan makusganong nagtudlo nga ang kaminyoon ug ang gugma sa magtiayon sa ilang kinaiya, gitumong alang sa pagpahimugso og pag-edukar sa mga bata. Busa samtang nagsalikway sa artificial means of contraception and birth control, ang simbahan nagdason sa natural family planning aron magpabilin ang kinaiyahan sa panganak, pag-amuma og pag-edukar sa mga anak sa paagi nga tinuod nga tawhanon o Kristiyano. Ang Vaticano II nag-awhag sa mga ginikanan sa pagtuman silang tahas uban sa tawhanon o Kristohanong tulubagon. Ang mga ginikanan mismo mao ang maghukom at tubangan sa Dios og linamdagan ang ilang mga tanlag nga Kristiyano sa mga pagtulunan sa simbahan. Sila maghukom uban sa malawasnong espirituhanong kahimtang sa panahon, ingon man sa ilang pagkabutang sa kinabuhi. Dinhi sa Pilipinas karon, usa ka makusganong pagpayuhot sa population control nakahatag o makabalaka o pagmahay sa daghang mga Pilipinong Katoliko. Tataw nga ang pagpatakag panganak nga walay plano o pagtutimbang dili gyud makaturunganong buhat. Apan ang pagsulbad sa population problem wala maguna diha sa gidaghanon, kun dili hinuon diha sa pagtagad sa mga persona o pagpauswag sa kalidad sa kinabuhi. Kini naglakip dili lamang sa pagkaon
sapot ug balay, kung dili usab sa mga espirituhanong gasa sama sa tanlag og kagawasan og katarong. Dili ba dakong binuang ang paninguhag material nga kauswagan nga pagabayrag mabangis nga pagsalikway sa personal nga tanlag, kagawasan sa paghukom og pagbansay sa katarong? Ang yawi sa pagsulbad sa suliran wala diha sa pagpugong pinaagi sa mechanical and chemical contraceptives, kundi sa tinuod nga pag-umol ug paghingkod sa kaugalingong pagpanton sa mga lawasnong kailibgon, diha sa kaputli ug pagpugong sa kaugalingon nga gikinahanglan sa usa ka lig-on nga kaayuhan sa kaminyoon. Ang kaputli sa dili minyo makita diha sa pagkabirhin tungod sa gingharian ug diha sa bulahang pag-inusara. Ang dili magminyo adunay kaugalingong tawag sa gugma, lahig porma kaysa kaminyoon, apan sa gugmang buhi sulod sa pagkalalakig babae, bukas sa pagtugyan sa kaugalingon alang sa uban. Ang kaputli sa mga dili minyo nangita sa pagkabot siyang kusog og pagbag-o pinagi sa presensya sa espiritu, kinsa magtudlo kanato sa pagigugma sa amahan o sa mga igsuon diha sa pagsunod sa Ginoong Hesus. Ang maong kaputli maghiklin sa pakighilawas, kansang kinaiya makakita siyang kahulugan diha lamang sa kaminyoon. Ang kaputli alang sa minyo og dili minyo mopanton usab sa hilig sa pagpangitag lawas nung kalipay sa pag-abuso sa kaugalingong lawas diha sa masturbation. Kining makalibog og tandugong suliran makatay og sa bug-os nga pagtubo sa usa ka persona. Ang masturbation usa ka abuso sa galamhan sa pagkalalakig babae, sanglit gihikawan kini sa kinayahang kalimbigitan kansang tumong maong paghatag sa kaugalingong gugma o pag-alagad sa kinabuhi sumala sa laraw sa Dios. Sagad bunga kini sa kakulag pagtubo diha sa gugma o timailhan sa mas lawong pangsuliran sulod sa kaugalingon. Busa samtang giilan nato ang bugat nga kalapasan sa masturbation, mahinungdan kaayo ang pagsusi sa mahinungdan nga psychological o emotional. Palibihon pagtan-aw pag-ayo ang kasing-kasing sa persona labaw kay sa mismong buhat. Ang kaputli makatabang ni adtong nagkapos sa masturbation sa pagtan-aw silang kasing-kasing o pagpamalandong sa mga bili o gituho ang panginahanglan nga mo'y hinungdan sa maong mga buhat. Alang sa Kristiyano, ang lawas ni Kristo dili mapauswag ni adtong muunay sa ilang kaugalingon ug muhikaw sa labing mahal nga gasa sa Dios, ina ipaambit sa uban diha sa responsabling mga panaglambigitay. Ang hustong pagsabot sa tawhanong pagkalalakig babae naglakip sa pag-ila sa normal heterosexual nga kiniya sa lalakig babae, samtang gitahod nato ang pagkapersona niadtong adunay dili normal homosexual nga taras. Ang pagka-homosexual, bayot o tumboy, mo'y lain usab nga suliran sa bug-os nga pagtubo sa usa ka persona. Si San Pablo mikondenar sa mga buhat nga homosexual isip silot sa pagsimbag Dios-Dios, ang pagsimbag kaulag nga dili natural. Roma Kapitulo 1, versikulo 18 hangtod 32. Busa ayuhon pagsabot ang kalainan tali sa kahimtang ni adton hiagom sa mga hilig nga homosexual nga dili nila tinuyuan og ang mga buhat mismo nga homosexual. Sama subad ang homosexual tawag usab sa kaputli. Ang kaputli nagsalikway sa mga buhat nga homosexual, sanglit dili kini bukas sa pag-alagad sa kinabuhi. Apan sama sa masturbation, samtang gila ang bugat nga kalapasan niini, mahinungdanon nga pangitaon gayud ang mga hinungdan nga nagtukmod sa usa ka persona sa pagka-homosexual. Niya nang kahimtanga atong makita ang kakulang sa suod nga relasyon sa maginikanan, ang sayop nga pagtudlo, kakulang sa normal nga pag-umol sa pagkalalaki ug babae, ang kubos nga mga pamatasan ug ang makatakod nga malihok sa mga kauban o barkada. Sa katapusan, ang bertod sa kaputli gilayong supak sa prostitution, pagbaligya sa lawas o sa pornography, hilas ng mga pasundayag. Dinhi sa Pilipinas, ang ilabihang pagpahimulos o paglupig sa mga kabus kasagaran ginahimo sa mga adunahan. Makayong kita nga ang suluran, wala magsugod diha sa mga malaw ay mga buhat, kundi sagad mga bunga sa ilabihang kakabus o kaalaot. Apan silang tanan,
nakamugnang dili matarong nga paagi sa paggamit sa gasa sa Dios nga pagkalalakig babayi nga nakakubo sa dignidad sa tao o nakahangol kaniya. Ang nagbaligya sa iyang lawas ang prostitute, gikawatan sa iyang dignidad isa persona, sanglit nahimo siyang kahimanan lamang sa hinakog nga kalipay sa nagpalit. Wala gay kaakuhan, walay gugma, walay pag-alagad sa kinabuhi. Ang pornography nagpasundayag sa mga lawaing hilas nga nagsugnod sa kaulag sa paagi nga makakubo sa tao o nagpahimulos siyang kahuyang. Pinagi sa paggamit sa tao isip kahimanan alang sa kailayan, gipulihan ang tinuod nga panaglambigit sa gugma, tali sa mga persona o hinakog. Walay kaakuhang mga paghanduraw kon playboy fantasies. Ang prostitution o pornography musiaw ingugdangan diha sa katilingban nga nawad-an sa kaligdong kon masakitog batasan o nalibog sa kaulag. Ang ebanghelyo naghulagway kang Jesus nga usa ka taong hingpit nga ligdong malinawon siyang pagkalalaki at tubangan sa tanang tao. Usa siya kahalandong persona nga may autoridad sa iyang pagtudlo og nagpakita kahibulungang gahom diha sa iyang pagpalagpot sa mayawa, pagpahunong sa mga bagyo og nagbuhat og mga katinglahan nga nagdani sa mga tao sa pagtuo kaniya. Apan siya malumo og mapabsanon sa kasing-kasing, maluluyon sa tanan, ilabi na sa mga gikapoy og namugatan. Mahigugmaon siya sa mga bata o makighuy-huy sa mga lalaki o babae sa walay pagpinig o sa tumang kasayon. Kung makasugat siya biktima sa kahilayan, kanunay siyang masinabtunon o puno sa kaluoy. Sa daklit, gitandog niya ang mga tao sa kahiladman o mibuot nga ang uban makahikap kaniya. Busa ang kristanong panig-ingnan sa pagkalalakig babae o sa kaminyoon, ana matukod gilayon kang Jesus sa Nazaret. Atong Ginoo og manunubos. Gikan kaniya kita nakat-on nga ang pagkalalakig babae usa ka tulubagon sa tibok persona isip binuhat sa Dios og sa ingon balaan. Nagtudlo nga ang mga panaglambigitay nagagikan sa kasing-kasing og busa sa kulahiay nagdalag kaakuhan sa gugma og pag-alagad sa kinabuhi. Ang mga lagda sa katarong nga Katoliko bahin sa pagkalalakig babae tatawag nanuka diha sa mga pagtulunan. Una, ang Diyos nagbugna sa tao nga lalaki o babae diha sa dagway o kasamahan. Ikaduha, ang nabanhaw nga Kristo nag-ayo og naghingpit sa atong bug-os nga pagkatao, lakip ang atong pagkalalaki ug babae pinaagi sa ikatulo, Espiritu Santo. Gikan sa Dios nga nagpuyo sa atong mga lawas, labot pa ang kamatuoran sa salang panulundon og ang bunga ni ining mga kagubot nga atong nasinati diha sa mahilig nga dautan, nagpakita unsa kalisod sa pagbug-o sa atong kaugalingong pagkalalakig babae. Gikinahanglan nato kining maong pagbug-o sa atong mga hunahuna og lihok diha sa katarong og sa tukmang pagtahod sa pagkalalakig babae og kaminyoon sa uban. Kini nagpakitag unsa kaminungdanon kaayo ang pag-umol sa Kristohanong bertud sa kaputli og sa paglinis sa kasing-kasing, sa pagligdong o pagpanton sa kagalingon, apan ang sukaranan ug ang kahayag nga budasig sa pagbansay sa maong bertud, manukad lamang sa pag-anad sa kagalingon, sa pag-ampo nga personal, o pagpuyog kinabuhi sa mga sakramento. Ilabi na sa pakigtagbo kang Kristong nabanhaw diha sa Eucharistia, ang sakramento sa malukupong gugma. Pangutana og tubag. Unsa ang bilis sa atong pagkalalakig babae? Ang pagkalalakig babae sa tao may usa ka gasa sa Dios kanato. Lalaki ug babae ang gibuhat sa Dios sa kaugalingong larawan og kasamahan. Nag-ambit kita sa kinabuhing Dios nun sa gugma og pagmugna nga dili mag-inusara, kung dili pinaagi sa panaglambigitay sa usag-usa sumala sa atong tawhanong kinaiya. Giun sa pagpanalipod sa ikaunom nga sugo sa atong pagkalalakig babae. Ang dili ka manapaw, nagdili sa mga minyo sa paghimong pakihilawas sa uban, gawas iyang kapikas. Sa ingon ini, gipanalipdan ang banay ug ang kaminyoon, uban sa duha ka katuyuan nga mao ang pagpanganak og pagtambayayungay, alang sa tawhanong pagbug-os nga nagtandog sa mismong kinaiya sa pagkalalakig babae
o sa tibok nilang pagtiayon. Mabungahon ba kining sugua sa pagpanalipod sa tinuod nga bili sa pagkalalakig babae? Kining sugua na matud-an nga nakapanalipod pag-ayo pinagi sa paglikay gikan sa una, gitawag og double standard morality, kun duha kan lagda din ang gitugot sa lalaki gidili sa babae. Ikaduha, mga sayop nga pagdili o gilabihang kapig-ot nga batasan din gitan-aw ang pagkalalakig babae uban sa kahadlok o kabalaka. Ang bilis sa atong pagkalalakig babae gipanalipdan sa ekonom nga sugo. Diha nga uban sa tinong kasayuran sa kabug-at niini, kita motubo sa pag-amgo sa dignidad o katahom sa tawhanong pagkalalakig babae, din ang buhat sa pagmugna sa Dios nagpadayon sa panahon. Unsa ang pagtan-aw nga Kristiyano bahin sa pagkalalakig babae? Ang atong pagkalalakig babae gitan-aw isip panukarang bahin sa atong personalidad. Usa ka maayong butang nga gimugna sa Dios, giayo sa gahom ni Jesucristo o gibuhong sa makaluwas nga buhat sa simbahan. Og pinaagi nini ang tibok persona makasulod sa pakiglambigit sa uban. Busa ang pagkalalakig babae dili alang ra sa buhat sa pakighilawas. Ang tanan tawo kinahanglan magpalambo silang pagkalalakig babae isip gasa sa Dios. Apan adunay gawas ng pagpili alang sa gingharian sa Dios sa dili pagsulod sa buhat sa pakighilawas. Unsa man ang mga sangputanan nining maong pagtan-aw sa pagkalalakig babae? Gikan nining pagtan-awa upat ka sangputanan ang mahitabo, ang lalaki ug babae. Una, susamara og dignidad og katungod isip mga persona. Ikaduha, lahi pagkahimo apan nagkatambayayong alang sa paghingpit sa usag-usa. Ikatulo, gitawag sa pagkagasa sa usag-usa o sa pagbinayluay. Ikaapat, gimugna pinagi sa gugma o alang sa gugma. Unsa ang naglain-laing mga kahimtang sa kinabuhi nga nagpadayag og gugma? Ang mga naglain-laing kahimtang sa kinabuhi sa lalaki ug babaye mao ang una, panagtiayon sa mga minyo. Ikaduha, gawas ng pagpili sa dili pagminyo nga gihalad alang sa gingharian. Ikatulo, wala pa makapili silang kahimtang sa kinabuhi. Ikaapat, bulahang pag-inusara nga gipili sa mga ligo. Unsa ang pagtan-aw sa Biblia bahin sa pagkalalakig babae? Ang Biblia nagsaysay gikan sa yanong inosenteng sinugdanan sa mugna, giunsa sa sala pagdalag kagubot og pagkasiyak sa panaglimbigitay sa lalaki ug babae o sa pagdani kanila ngadto sa hakog nga kaulag, hedonismo. Bisan pa ni ana ang gugma ni Yahweh sa iyang piniling katawhan kahibulungang gihulagway isip kaminyoon. Si Kristo diha sa ebanghelyo mihikling sa makaraang lagda sa balaod o mitutok sa labing mahinungdanong dignidad o bilis sa kaminyoon sa pagkalalakig babae sumala sa pagmugna sa Dios. Sa katapusan, si San Pablo midason sa bag-ong kalugan sa kaminyoon, pinagi sa pagsama sa gugma sa banag asawa ug ang gugma ni Kristo ngadto sa iyang simbahan. Giunsa sa ikanom nga sugo sa pagluwas. Diha sa pagtuo sa makaluwas nga gahom sa grasya ni Kristong nabanhaw, ang ikaunom nga sugo nagluwas gikan sa duha ka tiraniya kon paghari-hari. Una, sa kinaugalingong lagda sa katarong, nga nagtumog-tumog pig-ot nga malagda og sayop nga pagdili sa paggamit sa pagkalalakig babae. Ikaduha, sa mga malaw-ay nga nagtugot og nagdasig sa paggamit sa pagkalalakig babae nga walay kakuhan ni tulubagon sa gugma. Unsay nahitabo sa ekonom nga sugo alang sa mga minyo? Alang sa mga minyo kining sugua nagdason sa usa ka gawasnong responsabling pag-amping sa talikala sa kaminyoon. Isip, una, bug-os nga panagiusa sa gugma sa tanan ang diha sa tibok nilang kaugalingong kinabuhi. Og ang ikaduha, malungtaron nga makanunayong talikala. Kining duha, nasupak batok sa pagpanaw o sa diborsyo nga dako kaayog tawhanong balayranan. Giunsa sa ikasyam nga sugo pagpalalipod sa tawhanong pagkalalakig babae. Ang dili mo kaibgan ang asawa si mo isigataw, nagtukbil sa lawom nga gamot og tinubdan sa kagubot sa unod, pinagi sa pagdili sa mga kaibog kung daotang mga tinguha sa kasing-kasing. Nagsalikway usab sa daghang mga bunga sa kaibog
nga midagsang karon sa atong katilingban nga hilig sa mga kahilayan. Unsa may maayong pagtuman sa ikasiyam nga sugo? Tataw nga ang ikasiyam nga sugo nag-awhag sa pagbansay sa kaputli sa kasing-kasing, nga magpalambo sa espirituhanong kusog alang sa pagpanalipod sa gugma, gikan sa mga hulga sa kakug o nagbutang siyang hustong luna ang paggamit sa pagkalalakig babae. Ikaduha, nag-agag sa tong lawasnong mga hilig ngadto sa tukmang pag-alagad sa gugma. Ikatulo, nangita sa takdong mga utlanan din ang atong mga lawasnong pagbati ipatumong ngadto sa tinuod nga kalipay ug kalinaw. Ikaapat, nagmando nga umulon ang gikinahanglang pagpugong sa kaugalingon alang sa mga minyo, ingon man sa mga dili minyo. Unsay bot ipasabot sa pagtubo ngadto sa pagkahingkod? Ang pagtubo ngadto sa tinuod nga pagtibuok sa atong pagkalalakig babae nanginahanglan sa una, paglingkawas sa atong kaugalingon gikan sa mga hilig sa pagkahakog, pag-ila sa mga panginahanglan sa uban. Ikaduha, pagkat-on sa pagtahod o pag-amuma sa mayong panglantaw ngadto sa uban. Ikatulo, pagsusi kanusa nga angi kitang moingon, dili, og ang pag-ila sa kalainan tali sa tinuod nga gugma o sa daghang mga mini nga nag-awat niini. Unsa man ang pagtudlo sa kaputli? Ang pagtudlo sa kaputli naglakip sa una, pag-umol o kusog nga pagdasig nga nagpunting sa tinuod nga mga bili sa atong pagkalalakig babae. Ikaduha, kami hinungdanon sa atong handurawan og ang kahaom diha sa banay, og ang ikatulo, pagbug-o sa malawasnong galamhan, balatian sa katalingbanon og espirituhanong mga bahin sa pagkalalakig babae. Unsa may baruganan sa simbahan bahin sa population control kon pagkunhod sa pagsanay. Ang simbahan nagdason sa natural family planning, apan nagtudlo nga ang yawi sa pagsulbad sa suliran wala diha sa pagpugong gikan sa gawas sama sa mga mechanical and chemical contraceptives, kundi ana hinuon sa pagpanton sa mga hilig nga lawasnon pinagi sa kaputli og pagpugong sa kaugalingon. Unsa may gitudlo sa simbahan bahin sa masturbation, homosexuality, pornography. Ang kaputli alang sa mga minyo og dili minyo makapatubo sa persona sa pagbug-os sa iyang pagkalalakig babae. Ang masturbation og homosexuality magababag diining maong paghingkod pinaagi sa pagtalaw sa paghatag sa gugma og pag-alagad alang sa kinabuhi nga magay tumong sa tawhanong pagkalalakig babae sumala sa Kristohanong panglantaw. Sa ingon usab ang pornography o prostitution nagpakunhon og nagpahimulo sa tawhanong persona, nagkawat siyang dignidad gipakasama lamang sa usa ka butang galamiton sa kaulag, walay tinuod nga kakuhan ni gugma ni pag-alagad sa kinabuhi.